So, morning na ako karon dinhi usab tungod kay una akong i-play karon ang gisaad sa ato ang pinanggang congressman, si Congressman Chikiting Sagaparia. Sa dihan kami nagsabot niadtong before election. Ang usa ra gyud akong ipangayo kay bilang usa ka gobernador kinahanglan magud ko board member. So dingo ko akong pangayoon ang PCL usa ta magsabot. So man kung mahimo akong i-play mo kini gisulti ni Congressman Chikiting Sagaparia sa iyang panaad kanato. William. I give this promise na ako iba na kay hangin yun na sa tubo gobernador nagsulti na ang ABC at sa gikan sa 3rd district, ang SK gikan sa 1st district, kunya ang PCL gikan sa 2nd district. That was our previous arrangement between the three congressmen. But I promised, and I will keep this promise na ako hinimap na kay hangin yun na sa tubo gobernador nagsulti. Sila mo yung akong papilyon, mahupin, ngayon akong kwaon gikan sa 2nd district. So, may yan choice po malabot ang ato ang PCL candidate or official mulikod sa ato ang board dili sa ato ang Negros Oriental. Okay. So, karon ako sa nangyayari. So, moto'y buhing promisa ni Congressman Chikiting Sagaparia na if he is man enough to face these challenges, sometimes we have to decide even if sakit sa atong kagalingon because aron mabarugan gyud nato ang ato pagkatao. So munan pag ingon niya nga taga 2nd district ang kwaon munan ingon gyud ko sa akong pagsaad nga wa di ko makuha og taga 3rd district and even di ko makuha og paryente nako. Ang akong kuhaon kana yung naay sa gikayan ko na ay brilliant mind to run this PCL. Kaya ang PCL dili ni yung gadula ta. I've been the president of PCL for 3 years and I know kung sa kabukat ang obligasyon bilang presidente sa usa ka grupo sa Councilors League. Naman karon ako ra pong tumanon ang gisaad ni Chikiting Sagaparia nga taga 2nd district ang atong kuhaon bilang presidente sa Councilors League. Among the councilors, ako gi-meet ni sila tanan. In fact, in one of our meetings, si Carlito Garces, si Carmelo Bacay, anak ni Itzel Nartesido, kinsa pa to, kuningon yung namin tanan nagkasabot nga si Carmelo Bacay maoy padaganon bilang presidente sa Councilors League para matuman yun ang katong giingon ni Chikiting Sagaparia na taga 2nd district ang atong kuhaon. So I hope that sa pagpili nato sa councilors, manginaw nga katong ipili, katong yung utuman o salabutan. Thank you very much.